nangawala sa dalan ba? Isaiah 53, nga pa ni Isaiah, verse 6. Gone astray, turn everyone to his own ways. Ang mga tao daw niya, nawala, nasa laag. Kaya nga naman, niagi na sila sa matagusan nila kadalan. Nag-iniiyahay na lang sila. Everyone to his own. Unya sa 2 Peter, chapter 2, verse 15, namatod pa niya dinhi, have forsaken the right way and are gone astray. Di painumdom ng Yapon na sa New Testament nga sila libiya sa dalan. Kanang tama nga dalan, maninungdan sila nga nangasalaag sila. Kita, wag mo kita'y dalan. Kung wag ni ani si Kristo, wag kita'y dalan pa doon sa langit. Mabita na si Kristo niingon, I am the way, the truth, and the life. No man or no one cometh unto my Father but by me. Siya lang ang pamaagi. Dili ingon nga diin kita ni dawat, ni tuo, nahigugma o kanang mutuman sa sugo sa Ginoo. Adunay mga dalan. No? Kay bisan sa ila gitagaan sila og pamaagi dalan na aduna sila gitawag og ordinance, requirements and commandments. Wala nila buhata. Siyempre, matagdalan, matagpamaagi. Aduna gawin. Ordinansya, adunay requirements. Kung ikaw gayod mo, agi anang dalan. Ang maulang hinungdan nga din ang mga tao ni dawat sa Ginoo nga di, wa sila masayod. Nga ilang dalan di ay, dili mao. Mao bitaw ng tan-awon ng pulong sa Ginoo nga di siya nagatudlo sa tunay nga dalan. Wala iyang giingon dinhi sa Exodus kaniadto. Ingon pa ni Moses sa Exodus chapter 18 verse 20. And thou shalt teach them ordinance and laws, and shall shew them the way wherein they must walk, and the work that they must do. Aduna daw dalan nga diin dapat itudlo ni Moses. May tungod sa ordinansa sa mga balaod. Ordinance of the law. And shall show them the way where and they must walk. Diin asa sila manlakaw. No? Aduna gid dalan nga diin pagalakon. Diin magalakat ta giingan niya ang mga Israelites. Dunay dalan gihatag ipakita ang dalan diin sila maglakaw. So adunay dalan which is isulti ang ordinance aron mo na ang ilahang agian. Kung si Jesus Christ mingon I am the way, the truth, and the life, ang problema asa ta moagi duha naman si Jesus Christ sa langit. Karon mingon lang ta kay kita ni dawat kang Kristo niagi na ta niya. Muna sa kabutang nga din atong tan-awon ni pulong sa Ginoo kay kung di ta mahibaw sa kamaturan manang giingon dili ta makabatog kagawasan ning atong pagpangalagad nga kung mingon ta di kita makaadto sa amahan. Kay ningon man ang Ginoo, I am the truth, o si Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Kung matod pa niya, if ye shall know the truth shall set you free. Mao ka na ang watag kanimo kagawasan aron ikaw gayon makadto sa amahan. Kinsa man ang truth? Si Jesus Christ. Mao na kaniadto sila gitagaag dalan nga diin sila magalakaw. So, gitudluan sila sa ordinansa and laws, and shall show them the way wherein they must walk, and the work that they must do. So, sa ato pa, dili lang kay ingon si Jesus Christ kung tuwan kay dalan, sila gani. Gitagaan sila og dalan. Gipakitaan sila dalan nga aron ilang lakwawon. Maglakaw sila sa dalan ug magbuhat sila sa mga bulaton. Na mauna niyang gingon, and the work that they must do. Dunay buhaton. Dili ingon kita mga Kristiyano magsigil ang tagsimba, magdaig, magpabautismo, mutuo, mag-prayer meeting, mag-ampo, magpasalamat. Natay buhaton. Usa man atong buhaton. Tulo ka butang ang gingon sa Bible nga atong buhaton. Kanang una ang iyang gisulti dito nga wala sabtan sa mga tao kanang justice ba? I-execute ang judgment and justice.
Ikaduha, righteousness. Ang ikatulo, kanang gitawag og holiness, pagkabalaan. Yang gisulti ang justice, kanang matarong. Ikaduha, ang righteousness, kanang right diya sa tubangan sa Ginoo. Ikatulo, ang pagkabalaan. Mao kana ang gitawag og good works nga mao nang giwali ni Jesus Christ sa Matthew, ingon pa niya, let your light so shine before men that they may see your good works. Masao na ito papakita sa atong good works kung wala tayong mga nahibaw-an justice nga right ba na sa Ginoo, righteousness and holiness. Wanang hinungdan ang ato ang work, dili good works. Pumita na adunay ordinance diya sa dalan. Muna sila nangawala. In Deuteronomy chapter 10 verse 12, sa ila man gani adunay usa ka requirements, no? Nga matod pa sa 10:12. One of the requirements of the Lord thy God is to walk in all His ways. Ang requirement sa Ginoo, una kung imong basahon ang chapter 10 Deuteronomy, fear God. Ug matod pa niya, and walk in His all ways. Maglakaw ka sa tanan niya mga dalan. Pero una sa tanan, ang iyang gingon gyud requirement is mahadlok gyud ka sa Ginoo. Kaya kung mahadlok ka sa Ginoo, mulakaw gyud ka sa dalan niya. Kung wa ka nahadlok, ayo ko ina nga mulakaw ka sa iyang mga dalan. Muna ang usa ka requirements. Nga matod pa niya, to love Him, and to serve Him, and to keep His commandment. Unsa man nimo na paghigugma, pag-serve, kung wala ka naglakaw sa dalan. Kaya ang dalan sa Ginoo is to serve. Para na ron sa Ginoo, kang Jesus Christ, siya ang dalan. Kunya, wa ka nag-serve, wa ka nahigugma. Doon ay mga wali ron, painumduman tamo ha. Mo bitaw na magbantay ta, mo bitaw na ako nangayo ko sa Ginoo, Lord, kung mali man ako, ayaw na lang ko pawali ha. Kung mahimo, kung nga kay usa na kabutang nga blasphemy nga magdala kog tulong sa Ginoo, bakit di ay? Abi niyo unsa kadako ang silot sa mga magwawali, ang tanan mga kalag nga iyang giwalihan, paninglot sa Ginoo sa iyaha. O bitaw na nga din, ingon pa si Apostol Pablo, wala niya gigamay, wala niya gitawag og partial. Actually, ang mga Israelites, mga Pariseo, mga Sadduceo, mga Escriba, gipartial yun nila, wala nila gitugan ang tinuod yun, nga kato kung gingon sa inyo, the whole matter, the whiter matter. Nga diin, dunay dalan, nga diin pagalaktan. Wala nila tudlo ang dalan. Wala yung gingon din nga diin kita, wanang magtuon ta, aron may bauta kay nga naman. Basi pag-abot sa unahan dahil, kanang gitawag og reprobate, disqualified dahil nga Christians. Pabita na bantayan nato ning dalan. Muna ang requirement. Muna ang dalan, the way of the Lord of old is the requirement, ordinance, and the commandment. Muna yung gingon, ang requirement sa Ginoo is to serve, to love, and to keep His command. Kung saan na ito pag-keep? Kung wala tayo requirements. Kung saan na ito ang requirement? Kung wala yung mga gitawag o ordinance na itong mahibawan. Mag-usa man ang ordinance, kung saan man ito pagbuhat ng ordinance, kung what nag-require, nga din kita dahil mo ay magbuhat anang ordinance, kung saan na ito pagtuman sa napulok at sugo sa commandment, nga wa mata mahibaw sa ordinance, kung saan na paggamit ang commandments. Pabitaw na kinahanglan doon na kita yung ordinance. Muna ang dala nila itong una. Ang Jeremiah chapter 6, nagprapisi na daan sa ilaha, muna yung sa kabutang kapait sa ilaha, kay giprapisi na daan sa ilaha, muna hinungdan nga kita, nakaduol sa Ginoo, gitagaan taog, chance, nga diin kita pagaluwason kay gitawag mangguta og foreigner, stranger, labaw sa tanan, we are Gentiles, dili ta people of God. Kaya nga naman, ang Jeremiah chapter 6 verse 16, giingnan niya pag-usap ang Israel. Thus it the Lord, stand ye in the ways, and say, and ask for the path, where is the good ways, and walk therein, and ye shall find rest for your soul. But these said, we will not walk therein. No? Tanawa. Dili gyud na sila manlakaw. Dili sila mangagay mo nang
wa sila nakapadayon mo to hinungdan katong Holocaust na hitabo sa ila mo man hinungdan nga di man gud sila manlakaw sa dalan sa Ginoo. Sabi mo sa tinuod lang ang Ginoo gayud mo tay naggiya kanila. Ang Jeremiah chapter 5 verse 4 nga matod pa niya, therefore I said, surely these are poor, they are foolish, for they know not the way of the Lord, nor the judgment of their God. Tanawa, kitawag sila mga pobre, buang-buang, kay nga naman, wag yun sila masayad sa dalan. Huwag ang mga paghukom sa Ginoo. Mobita na, pangutanan nato karon kita ba di ay naibaw kita sa dalan. Giunsa man nato pagkibaw sa dalan, bi. Kung walay muwali ini, ha? Kung walay pastor nga magsulti sa tinuod nga dalan, awa kita mahimo, ug sige lang paabot. Mabita hinungdan nga gamay ray nakatultol kay ngano wa man nanulti ang mga tao. Mabita na ako mingon ko ninyo, Lord, kung himuo man ko nimo pagwali. Tagay ko og revelation about ini pagwali ni pulong sa Ginoo. Nya niya na ta sa final. Mo na gitawag nato og kanang butang nga din ang Ginoo nahigugma nato. Nay mga wali sa mga pastor nga iyang gingon nga din ang Ginoo daw nahigugma. Nalipay lang po ng tao. Pamakpak. Wa sila kabalo. Nga din, ang Ginoo nahigugma, ingon pa ni David, niya itong nahigugma lang niya. Kung wala ka nahigugma niya, nahigugma din ang Ginoo. Ang Ginoo maluluyon. Maura, mo nang malipay ang tao, kaya ang Ginoo maluluyon. Butabang siya nato. Pero wa sila may baw, ang gingon ni Apostol Pablo, maluluyon siya niya itong gusto niyang kaluyan. Karong gusto ba kaniyang kaluyan? Unsa man nimo pagkabalo nga ikaw gikaluyan sa Ginoo? Nganong nga matod pamingon ka nga din ang Ginoo maluluyon kon hinungdan mga tao wala nahibaw sila sa dalan nga ilang ginalaktan. Labi na kanang mga butang nga din kung ato siyang i-deny sa tinuod lang ang Ginoo nag-deny nato. Kung ato siyang i-forsake ang Ginoo labaw pa nag-forsake nato. Kung dili ta maminaw niya, ingon pa dito sa Proverbs, laba pa ang Ginoo, dili maminaw nato. Ang Zechariah, nagsulti siya, nga once nga siya nakasulti na, unya ang tao di maminaw, niya mutawag daw ta sa Ginoo, dili pod maminaw ang Ginoo. Ingunana ang Ginoo, mabitaw hinungdan nga din. Akong gipasulti ninyo ang mga gitawag nga din, ang opposite ba? Na kung kinsa gigugma sa Ginoo. Mabito na si Jesus Christ gipangutana sa mga disipulo, gamay ra bay maluwas kung sa gingon ni Jesus Christ, paningkamot lang mo. Kay dagan gyud nag limbaso og naghimo apan dili makahimo. Mabito nang maningkamot lang gyud kay ngano man. Ingon pa ni Jesus Christ, gamay ra ang nakatultol. Unang gingon dili daw ninyo pakalimtan kanato. Di nato kalimtan nga din ang tara ang kalibutan wa gani niya kaluyi. Ang manulundan nga naa na sa langit, kita gusto mo atog langit, nagihulog pagyud sa Ginoo kay wa naluoy ang Ginoo nila. Kita pagka mo bitaw na ang grasya, mo ning usa ka grasya sa usa ka tawo ha. Kanang grasya nga mo si Kristo. Kinahanglan kung gusto ka makabaton anang grasya, manuol ta sa iyang grasya with mercy. Mo na iyang gingon kung dili ta mo duol sa iyang grasya, dili na ingon ang grasya gihatag sa imo ha. Kaya doon ay pulong nga gisulti dito, let us draw near to the throne of grace with mercy. Manang dili nato na makaingon nga diin kita naa nata sa grasya sa Ginoo, kita usa ka gitaga grasya sa Ginoo. Yawa dayta kabalo sa uling adlaw disgrasya ri ang atong pagpangalagad maulawan dayta dili. Abi nimo kini atong pagbati karon mao pud niya ang pagbati puhon. Mingon ka siguro pagabot sa Ginoo dili na mao ni atong pagbati. Kung do na kay nabati nga kasakit karon, gidubli pa na sa Ginoo kay ngano man ang Ginoo man ni malos. Di na pwede nga kanay mo pagbati kay namatay na ka. Nawala to. Ilisa ka raglawas nga diin dili madunot aron mo bati gyud ka sa tanan mga gitawag og pagbati nato diri karon. Mao bitaw hinungdan nga atong tinud-on kay ngano man ang Ginoo tinuod. Mo na iyang gingon, nay nagwali ako na dungga kay maminaw man ko sa wali. Nagwali siya nga God is faithful. Niimin po ng mga tao, wa sila kabalo nga dunay pulong gingon ni Apostol Pablo. God is faithful to those who are faithful unto Him. Kung dili ka faithful kaniya, dili faithful ang Ginoo. Yan ningon siya dito,
Even you are not faithful. Ang Ginoo is always faithful. Ang Ginoo matinud-anon kanunay bisag dili ikaw matinud-anon, pero kanang iyang pagka matinud-anon wala na nimo. Bisag ikaw di matinud-anon, dili na ingon nga di siya matinud-anon nimo. Kung ikaw matinud-anon niya, matinud-anon ang Ginoo. Yung nananambot pasabot sa pulong sa Ginoo, mao bitaw ni kining pulong sa Ginoo giingnan ta mo nga nagsulti ni sa mga paghitabo sa kalibutan. Nagsulti ni kung asa ta padulong. Nagsulti ni kung unsay atong buhaton. Mao bitaw na mag-search ta sa pulong sa Ginoo aron kita may bawo kung unsa atong buhaton kay wa man tay mahibaw ning kalibutan nga dunay day katapusan. Mo na yang gingon kinahanglan gyud kita may bawo sa pulong sa Ginoo kay matud pa niya atong unang panahon. My people are destroyed because lack of knowledge. Kanang pagkalak sa knowledge nila, mo na nangalaglag sila. Pasalamat kanita nga sila nangalaglag kay kita, na-reconcile sa Ginoo. Mo nang dili nato sundon sila, mao bitanan ning sa Apostol Pablo, sila ang atuang admonition. Sila atong pagtulunan ba? Sila ang sample ba? Mo bitanan sa kabutan nga din ato gyud tan-awon ni kay ang ilahang paglakaw mao ni iyang gingon dito. Kay wa daw gyud sila naglakaw, although sila nagdaig lang gihapon. Although sila nagsampit sa Ginoo, mo na hinungdan ang Jeremiah nagprophecy na daan sa chapter 13 verse 10 ingon pa ni Jeremiah, "These evil people which refuse to hear my word, which walk in their imagination of their heart, and walk after their gods to serve him and to worship them." Tanawa? Kanang mga katawhan sa Ginoo, ingon pa ni Jeremiah, ingon daw ang Dios, kini mga daotan nga tao, nganuman, nirefuse sila sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Naglakaw sila sa ilang kagalingon imagination, sa ilang kasing-kasing, nga halos di na sila mutuo sa Word of God. Wato lang sa simbahan, kay nganuman, atong una, ang kapasayloan sa sala, mo na ang paghalad gud sa gitawag og halad sa sala. Ana mag-iyaw lang kag karnero bisag wa sa ilang unahuna, kay ilang unahuna mga butang lagi mga diri sa kalibutan nga giingon sa Ginoo nga diin abi nimo kining kalibutan wa ba mo mahibaw nga ingon ni Jesus Christ tinuon ang pagpasabot sa tao dili na basta-basta ipasabot kay kining kalibutan mo ni ang gate sa impierno. Mo nang giingon niya kang Peter sa diya nga tukuro ni Jesus Christ ang church upon the rock, matod pa niya, even the gate of hell cannot prevail. Anang bot pasabot gate of hell cannot prevail. Kaning kalibutan, dili makapadani. Kay kining kalibutan, sa tinuod lang, mao ni ang gitawag sa Ginoo nga di, ang mga tao diri is evil. Mo nang daotan ang mga buhat nila. Mo na ilang gingon nga di, ang ilang mga imagination, sa ilang kasing-kasing mao lang gibasihan sa tao. O bitaw na ikaw na imong Kristohanon. Kung sa man na imong hunahuna. Basig sa imo lang hunahuna, sa imong imagination. Tama na ni, mao na ni. Mo nang hunungdan nga dili ka mo acknowledge sa Ginoo, mo nang ginungdan di ka kaning pag-acknowledge ato ning isgutan na kay daghan mga tao nga din sa ilang pagsimba wa di sila nag-acknowledge sa Ginoo. Samtang nagbasa ko ini, nakaingon gyud ko tama gyud nga din ang tao wala nag-acknowledge. Which is ang gusto sa Ginoo, ingon pa ni Solomon nga i-acknowledge nato siya sa tanang dalan. Mo na nga hinungdan nga din kita magtanaw sa mga propesiya sa Ginoo kay way malaktawan ini. Mo nang gingon ni Jesus Christ, even on earth shall pass away, but my word never pass away. Mahitabo gyud ni ang tanan bisan pa ang dat ug ang kam. Dunay meaning nga na mahitabo gyud na. Mo na iyang gingon ang mga tao sa Ginoo nga maong Israelite, mga poor people, nga naman nagrefuse sila sa pulong sa Ginoo, naglakaw sila sa ilahang imagination of their heart. Siguro ang imong imagination nga diin ikaw moabot na kag langit, rapturong ka, kay ikaw iya sa Ginoo. Mo na imong imagination siguro which is wa kakabalo sa dalan nga diin si Jesus Christ nagsulti pag ingon niya I am the way, dili nang kaingon mutuo ka. Dunay buot pasabot diri sa pulong sa Ginoo, mao nang mag-search ta sa pulong sa Ginoo aron may bawa nato kung unsa gyud tinuod nga the way of the Lord. Nga din si Jesus Christ, di lang kay mudawat ta mutuo ta naa na ta wa ta kay balo nga din naa pa day ordinance and requirements.
Muna nga din, si Jesus Christ, doon ay ordinance, doon ay requirements, doon ay gitawag og commandments nga din, which is muna ang ato agyang dapat mahibawaan. Kay mauna ang dalan ni Jesus Christ. Ang dalan kani adto wa nila sunda nga mao ang ordinance. Which is nga mo nang nihinungdan nga niabot si Jesus Christ, nagingon siya, I am the way. Unya kana karong ang dalan ni Jesus Christ unsa man ha. Sa asa man ta moagi aron makaagi ta kung si Jesus unsa man yung gitudlo sa mga way, dalan lang day. Mo bitanaw sa kabutang nga din atong tun-an jud. Ang Jeremiah chapter 16 verse 12, ningon siya sa mga tao niya, and ye have done worse than your fathers. For behold, ye walk every one after the imagination of his evil heart, that they may not hearken unto me. Tanawa, giprapisi na sa Ginoo ni Jeremiah, giingon daw sa Ginoo kang Jeremiah nga kanang mga katawan daw sa Ginoo mo nang gi-reject kung mabot si Jesus Christ. I-reject nila kay ngano man wa man sila naminaw sa mga pulong sa Ginoo. Tungod kay ang ilahang imagination mo nang giingon, giingnan sila nga kamo, grabe pa mo kay sa inyong mga amahan. Nag-worse pa sila. Kita karon kumungutana ko, Lord, nag-worse pa ba may kay sa ilaha? Labaw patang nag-worse. Nga naman, daghan na tayo program kay sa ilaha, gamay rin ang program. Sabi niyo mo sa tinuod lang, mga programa nila dito, maura lang kanang pag-ihaw. Ibutang lang dito, kana kung ihaw na, ihatag na nimo dito sa pare, aron ihala dito. Pangutanon man ka sa unsa man mo ni ang halad sa akong kasalanan. Mo na nga, ang ubang nga gipanghatag, doon na pa'y gingon, unsa man nga halad, mo ni akong halad pagpasalamat sa Ginoo. Kay siya nagapanalangin ako, mo bitaw na nay mga paghalad. Ang gikuha lang ni Jesus Christ kanang halad sa kasalanan nato. Di na ta moadto sa balay sa Ginoo sa simbahan nga aduna patay sala kay ang Ginoo dili na mudawat ang sala kay nga naman si Jesus Christ gihalad na para sa atong sala. Mo bitaw hinungdan nga diin sa balay magigustorya mo sa Ginoo, mag-ampo mo, sulod mo sa kwarto, unya aniyon niyo pag-ampo. Mo nang giingon niya sa last nga pag-ampo, forgive us our sin as we forgive us their sin. Mo nang buot pasabot nga din mag-ampo na ta pinaagi sa ato mga paghangyo sa Ginoo nga dapat pasayloon ta niya. Una ta muanhid diri kay nganuman kining simbahan mo ni ang gitawag og halaran. Di na pwede maghalag ka sa imong sala. Mo na ang ingnon ko kamo gikan pa sa Lunes kung nakasala mo, pagka Sabado pangayo mo pasaylo aron pag-abot sa Domingo ma-present na mo as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Mo nang giingon ni Pablo sa Roma 12:1. Mo bitaw na nga importante doon natin knowledge. Kay nga naman sila grabe pa kaysa ilang mga amahan sa panahon ni Moses. Ingon pa ni Jeremiah na grabe naman hinuon mo kaysa inyong amahan kay nga naman. Matod pa niya, ye walk everyone after the imagination of his evil heart, that they may not hearken unto me. Matag-usan nila. Ha? Dili sila by group, matag-usan. Gingon, mo bito na kita, lisod kayo tawalihan. Lisod kayo tasultihan, kay nga naman, naamang gutay gitawag og naglakaw manguta sa imagination sa atong kaugalingon. Nga naman, kay di man tatao sa Ginoo, kung tao pa ta sa Ginoo, ilat ang gisultihan. Labi na nga kita, di tatao sa Ginoo, mo bitaw ang gitawag nag-Gentile, makasasalat ta, nga nung gitawag ta darkness, because walay nagpasabot nato, kay dili man ta tao sa Ginoo. Mo bitaw na ilang gireject si Kristo, nahimo na tang tao. Na-obtain na to ang mercy. We are not a people, but now we are a people of God. Ingon pa niya sa 1 Peter, and we have obtained mercy. Mo bitaw na nga diin kita naata sa darkness karon. Kung why nagpahayag nato, why nagwali nato, we are still in darkness because Jesus Christ nagwali siya is light. Mo bitaw na si Jesus Christ is the light of the world. Anya kanang light ingon pa sa John chapter 1 verse 4, and the light, o verse 3, and the light was life. Muna ato ang kinabuhi, dili na atong kinabuhi, karon kini atong kinabuhi nga nagabasi pas pagkaon, maninungdan usahay, magbagulbol ka kung di ka kakaon. Pero kung iya ka sa Ginoo, kung gidawat nimo ang abundant life, dili na ka mangandoy og pagkaon. Kaya ang Ginoo nasayod na anang ato ang pagkaon.
Mo bitaw na ningon siya, una lang ninyo ang gingharian sa langit. Kay nga naman, bisag wa kay pagkaon, dili ka gutmon. Kay ang tao, ningon si Jesus Christ, man shall not live by bread alone, but by every word. Gusto sa Ginoo nga ikaw mahibaw gyud na kanang pulong nga imo hang gipaminaw, mao kana atong kalanon, dili lang kay sa kalag kun dili bisan pa sa lawas. Kani ato ang lawas karon kini akong lawas lahi mani kung sila mangutana ngano ingunana ako ang kusog ug ang akong kinabuhi. Tungod kay ngano man, gidawat na ko si Kristo. Gitagaan ko niya kusog, dili nang kusog nga nagagikan sa mga kahago nato. Nga din mukaon ta aron makusgan tagbalik. Bisan pag maghago ka basta naa ka sa Ginoo, ang Ginoo muna atong kusog. Labi na kung ang Ginoo malipay mo na yang gingon, the joy of the Lord is our strength. Kung malipay ang Ginoo sa atong kalag, sa atong kusog, sa atong kagalingon, mo nang gingon mo na atong kusog sa kalibutan. Ingon pa niya din sa Proverbs, there is a ways which seems right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Kung niyang panungdom kay nga naman, ang mga tao manggod, giingnan na daan, naglakaw na sila sa ilang imagination of heart. Kaya ang mga tao, bisig walihan, masuko pag yun. Nga naman, muingon pag yun, nga naman, maghupo man ka na ako. Mabita na ako makaingong buong, nagpasalamat ganita. Abi mo nga nung, wato ta dito, buwan na lang ang atuwa dito sa langit. Honor and glory and power. O kung sa patutumbuhaton dito, an authority with thanksgiving. Anang magpasalamat ata sa Ginoo kay because kay naibawta nga naman di ay nga naata diri nga magpasalamat ta kay dito wa tay undang pagpasalamat sa Ginoo dito na nato mahibaw-an nganong kita ang ngayan magpasalamat sa Ginoo. Mo nang gingon wato ta dito ato nang pasalamatan ang Ginoo kay nga naman wala ang Ginoo nag tuklod nato dito sa kangit-ngit kundi gikuha ta sa kangit-ngit pinaagi sa padayag sa pulong sa Ginoo. Kung way magpadayag, kung way magwali, kung saan na ito pagkabaw nga kita gayon iya sa Ginoo, kabagabagay ini pulong sa Ginoo, unya kung way magpadayag ini, mabita ng ang tao nga din iya sa Ginoo, padayagan yun na siya. Kaya si Jesus Christ is the light. Mabita na iyang gingon din doon ay mga dalan sa mga tao para kanila, tama. Pero dahil, the end thereof are the ways of death. Pero sa ulayang adlaw diay ang katapusan na kamatayon. Labi na kung wala kay kahayag sa Ginoo. Mo na ang Proverbs chapter 21 verse 2 ingon pa ni Solomon, every way of man is right in his own eyes, but the Lord pondereth the heart. Gitan-aw sa Ginoo mo kasing-kasing kay ngano man sa tinuod lang kamo. Kung magwali ko din wa ko'y mahimo. Kaysa inyong pagpananaw right man gyud mo. Pero kung di mo mutuo sa pulong sa Ginoo, wag gyud ko'y mahimo. Kay every eyes of man is right to his own. Magbuot ka kung ako dili mutuan na. Magbuot ka diya ka nga din lahi akong pamaagi. Kung ikaw gitagaan nga muwali sa mga tao, magbuot ka kung ako nagabasa man kog pulong sa Ginoo. Muna iyang gingon nga ang matag usab gayud ang ilahang ginabuhat right na sa ilang kaugalingong mata. Munang dili na ko angay mahadlok nga din. Di na ko angay makaingon pa nga din kundi siya mutuo na ko because ang pulong sa Ginoo nagsulti na daan sa iyang mata right yun ang iyang kaugalingon. Muna ang Proverbs chapter 3 verse 5 and 8. Nag-ingon lang si Solomon kay si abi mo si Solomon nga mo nang daghan siya na asawa. Because iyang gibati nga diin sa iyahang mga dalan, right siya. Pero wa siya kabaw, o nakasulti gyud siya nga diin, kalaglagan diya katapusan ini. Sa iya mo nang ningon siya, magminyo na ako, magminyo kung daghan na kay dato man siya, right lagi sa siyang kagalingon. Pero gitan-aw sa Ginoo yang kasing-kasing, mao bitaw to hinungdan sa tanan niya mga gibuhat. Nakasulti pa siya pero nawala gyud sa pagpangalagad sa Ginoo kay gidala ang history diri si Solomon gidala sa iyahang asawa nga dili Hudiyo, which is nga diin unta dili sila pwede magmedyo og dili Hudiyo. Unya kay tungod sa ilahang mata right, wala sila ni palo, wala sila naminaw sa pulong sa Ginoo, mo nang gituklod na sa Ginoo. Mo nang ningon si Solomon sa wa pa siya na himong kuan gitawag og nawala si Ginoo. Ingon pa niya din sa chapter 3 verse 5 to 8.
Sa verse 5, ningon siya, trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. Kung musalig ka sa Ginoo, sa tibok imong kasing-kasing, ayaw puguti nga ang imong understanding nga mauna ang imuhang buhaton. Kay nag-trust man ka sa Ginoo, nasabtan ba na? Kung nag-trust ka sa Ginoo, ayaw kanang gitawag o pagpadani sa imong understanding, nga muingon ka nga numre ko. Sa ato pa, kung wato ko sa simbahan, maminaw lang ko pulong sa Ginoo, nya katong pulong sa Ginoo nga naay giwali, unya imo lang giisip nga diin nga ikaw tama, as long nga di nagsimba ka, pero doon ay pulong nga gingon sa Ginoo, wani mo buhata, wanang gingon imong gisabot ang imong kaugalingon, understanding. Nga din, imbis dapat mo trust ka sa Ginoo, sa tibok mong kasing-kasing, nya dili ka kanang ningon ang pulong sa Ginoo, ayaw mo padala o papauyon anang inyong pagsabot kay nga naman doon ay pulong sa Ginoo nga iyang gingon. Kung mutras ka, buhaton nimo ang iyang pulong. Number 6, ingon pa niya, in all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your path. Sa tanan nimong dalan, although kanang imong dalan right na sa imong mata, pero matod pa niya, in all thy ways, sa imong tanang dalan, i-acknowledge po siya. Di ba? Doon naman tayo kinabuhi unong kaadlaw. Kung anong ningon ang pulong sa Ginoo, unong kaadlaw imo, pala pag negosyo, pag ikapito, ako kung kung ikaw, nga matod pa niya, naglakaw sa imong dalan, i-acknowledge po ang Ginoo, kay mo mangyapon, pag mawala na imo hang gitawag o pagpanginabuhi diri sa kalibutan mo, dool mangyapon sa Ginoo. Wala kung nagsalig ka sa Ginoo, sa tanan dalan nimo, ila po ng Ginoo nga doon na po'y gihatag sa Ginoo nga dalan. Nga mo nang giingon ni Jesus Christ, I am the way. Kanang giingon ni Jesus Christ nga diin niyang gibalik pag-ingon sa mga Hudiyo, sa mga Israelites, giingnan niya, Sabbath day, me for you. For man, not man for the Sabbath. Mo na ang way sa Ginoo. Mo nang kung ikaw mo acknowledge, mo nang giingon, i-direct na ang imuhang dalan nga din pagbalik sa Ginoo, magpabiling ka kaya ang Ginoo nag-guide nimo. Manipot pasabot niya sa verse 7. Be not wise in, ayaw mo pag-wise sa inyo thine own eyes. Mo nang gingon, ayaw mo pag-wise, mingon ka, mas wise pa man ko nimo pastor. Kay bright man ko, mas wise pa ko nimo. Ingon pa niya, kung nagsalig ka sa Ginoo, be not wise in thine own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Kadluki ang Ginoo. Yung saan man mo pag-acknowledge, wa ka gani ka acknowledge si Ginoo. Yung saan mo paglakaw sa dalan, wa mo i-acknowledge nga doon na po'y dalan ang Ginoo. Kapag mo sa mga dalan sa Ginoo, sa tinuod lang, mga tao, wag yun na sila kabalo sa dalan sa Ginoo. Nga aron i-acknowledge nila. Ang unang dapat i-acknowledge nila kanang adlaw sa Ginoo. Napay daghan mga i-acknowledge nato nga wa pa nato na-acknowledge. Mo na yang gingon, be not wise in thine own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Sa verse 8 mo ni ang gingon sa Ginoo, promise ang kaubinan kung ikaw musalig sa Ginoo, it shall be healed to thy liver o navel, by navel, and marrow to thy bones. Mao kani ang muhatag kanimo og kanang gitawag pagbusog sa imong mga kalawasan ba. Makaayo na sa imong lawas. Ano sa imong tiyak kanang navel kanang gingon ako sa imong atong una nga di kung musalig ka sa Ginoo, wa kay bation. Abi nimo ang tao pagkatiguang naman gina sila bation, magsugod pagani na sa 40 ang edad na niya, diyan na nimo mahibawan ang imong bation. Although sa asa ba na nga cancer ba of the bones, so ba na, kanang cancer ba sa imong tiyan, kanang gitawag og kulon, daghan tanan, no? Muna iyang gingon diri kung musalig, ug ila ka sa Ginoo, nga dili ka magbutbuok sa imong kagalingon, mahimo nang maayo ang imuhang parte sa imuhang tiyan. Tanan sa klase mo dangat nimo kay napraktisi man gud na ang tao gyud appointed once to die. Sa so, mo pagkamatay kung di ka magkasakit, mo nang tanan nga matay nagkasakit. Kung dili man nga madisgrasya,
Muna ang kawatan ni si Jesus Christ niya ni arupat, patay, paglaglag, o pagpangawat sa imong lawas. Muna usa ka butang nga din iyang gingon, it shall be health to thy navel and marrow to thy bones. Kanang unod sa imong bukog ba, no? Marrow, kanang may unod ang bukog nga di nusay. Munang gingon cancer of the bones. Mangita na ko atong unang panahon sa man ang cancer of the bones, kanang imong unod sa bukog day, murag uga na ba uga. Pero ang gingon sa pulong sa Ginoo, mao ka na ang patot pa niya makaayo kanimo sa maro sa imong bones. Kay ngano ma'am, nagsalig man ka sa Ginoo. O bitaw na once nga walihan mo, kinahanglan i-acknowledge ninyo ang Ginoo. Ikaduhang i-acknowledge ninyo ang magwawali. O bitaw nang naisample ni Jesus Christ, na parable ni Jesus Christ, ang kingdom daw kuno sa Ginoo, sama sa kari nga naghanda og kasal sa iyang anak. Gi-invite ang mga tao. Tulo ka tao nag-invite. Una, ang sulugoon sa hari, gipatay. Ikaduha, sulugoon gapon sa hari, gipatay. Ikatulo, ang anak na gyud gipatay. Kaya nga naman, wala man nila i-acknowledge ang anak. Wala nila i-acknowledge ang mga sulugoon. Wala nila i-acknowledge ang ikadong sulugoon. Kung sa pagkakatong anak, wala nila i-acknowledge kay nga no, gipatay. Muna na daw ang kingdom sa Ginoo. Kung dili na to ni acknowledge ang mga gipadala, ang magwawali, Ginoo nang i-acknowledge, kasagaran akong nakita nga i-acknowledge no, kanang mga gitawag og mga bright, mga kwartahan, mga gwapo, kanang magwawali nga, sila nang i-acknowledge na. Pero diya sa Ginoo, abi nimo, ang giunor sa tao, wala na giunor sa Dios. Mao bitaw na nga ayaw kung pagtanaw sa appearance as long as di nganong giingon na sa Ginoo na ayaw ninyo tanawa ang gawas kundili ang pulong sa Ginoo. Mao bitaw na si Jesus Christ napakatao sa pasungan aron dili siya tuhuan lang kay ngano man tungod kay siya nagpadayag nga anak sa Ginoo unya didto ra sa pasungan. Mao bitaw inungdan kay gusto sa Ginoo nga diin ang mga sugo ni Jesus Christ gikan sa amahan kay gisugo man siya nga mao kana ang atong tumanon dili si Jesus Christ. Mo nang dito what ay reason nga din mututa kang Jesus Christ because labaw pa kay sa anak sa Dios siya, dili lang kay anak sa Dios siya, tungod kay siya nagdala sa pulong sa Dios. Kay mo na gipangita daw kuno sa amahan mo na ni si Kristo, mo na importante ang acknowledgement. Wabita na si Jesus Christ ni anhi as a light tungod kay kita naa sa darkness. Ingon pa ni Job atong una. Si Job, Job chapter 3, verse 20 and verse 23. Wherefore is light given to them that is in misery, and life into a bitter in soul. Ang light gihatag daw because kay makaluluoy ang tao. Gihatag niya ang light ang gihatag tungod ang kinabuhi sa tao pait kaayo ang iyang kalag. Ang Ginoo mismo nagingon anak kang Job, mo nang ningon si Job, mo day hinungdan gipahayagan ko, gipadaygan ko. Kay ngano man perting paita man din kinabuhi nato. Sa verse 23, why is light given to a man whose way is hid, and whom God hath hid in? Ang Ginoo nagpural ana sa imo ang kanang gitawag og imong life diri sa kalibutan. Kung wa ka pahayagi, wanang gingon gipasagdan ka sa Ginoo. Kanang gikuralan pagyud nga ikaw dili ka duol sa Ginoo. Lani ba ka ang Ginoo mo ay nagbuot nga dili ka makaduol niya? Mao na ang life gihatag aron ikaw muduol sa Ginoo because of light. Kanang hid, mao nang giingon niya Job, gihatag niya ang light nga naman ang dalan manggod sa tao natago ba? Nawala sa dalan sa Ginoo. Bisan pag ningon si Jesus Christ, I am the way. Mao bitan akong ang Ginoo si Jesus Christ mao anang dalan, so naghatag siya light. Kanang light nga iyang gingon, mo na itong life. Wala iyang gingon, the way, the truth, and the life. Wala nga kita nangalagad sa Ginoo, sa tinuod lang, doon na natay life. Kaya naata sa dalan niya. Nga siya mo'y nag-guide na ito ba? Diba?
Abi ni mo ang mga Israelites sa tungunang panahon, was sila kabalo nga ang Ginoo na guide nila. Mo na ngayon, ang dalan sa Ginoo is spiritual life. Kanang buot pasabot ba ang Ginoo mo ay naghatag ana ba? Kanatong life karon abi nimo mamatay magdunya tong life. Appointed man kita mamatay kay gibuhat mata sama sa gitawag og bula, sama ta sa dahon, sama ta sa gitawag og kanang tubig daw iyabuni mo sa yuta, mawala lang dayon. Sama sa alis nga o sa kaldero nga pag-abli nimo, muol ba ang vapor, wala dayon. Tapos sa tanan nga kini atong life is kanang gitawag sa Ginoo is nothing kay kini usa ni kagitawag og above lang. Wa bitaw na nga ang Ginoo nagpahayag nga ang Ginoo dunay spiritual life. Nga din mo na mo ato sa langit. Mo ni yang dalan. Ang Deuteronomy atong unang panahon nagsulti siya. Giingnan niya ang mga tao sa Ginoo. Matod pa niya sa Deuteronomy chapter 1 verse 29 and 33. Then I said unto you, dread not, neither be afraid of them. Ayaw mo og kahadlok. Ni kanila, ayaw mo gayo og kanang pangurog, kanang dread, kanang grabe ba? Nga kahadlok. Sa verse 30, the Lord your God, which go with before you, kay ang Ginoo ninyo, mo ni magauban nimo. He shall fight for you. Siya ang mupayat nato. Kining atong pagkakristohanon, ang Ginoo mupayat nato bisan pagkapilata baksinan. Unang ayaw mo kadlo kanang baksin manggod is balaod maguna sa gobyerno. Wabot ang panahon ang walay baksin di nakagawa sa balay. Ay nang ayaw mo kadlo kay ngano man ang Ginoo magpayat nato. Kung wingon sila nga din mahimo daw kang sumbi, nakadungog mo na. Inan-aw manggod mo sumbi. Kana imagination lang na sa tao di sa Bible, wala na. Ingon pa niya din He shall fight for you according to all that He did for you in Egypt before your eyes. Makig-away siya kanimo sama sa iyang pakig-away niya ngadto sa Ehipto. Giunsa niya pag-away ang mga gitawag og Egyptian. Sa diya nga nakagawa sila, giapas pa gyud sila ni Paraon. Absan man dito sila, di ba? Kinsa may nagpugong kang Paraon. Ang Ginoo, sa unsang paagi gipugnan ang mga sundalo ni Paraon. Una ang kalayo. Kay naa naman sila sa dagat, di man sila sa tabog. Matinungdan sa wa patunga sa Ginoo ang dagat. Nagbuhat pa sila, nakita nila maduol na ang tao noon, maabtan na sila. Mo na nga ang Ginoo nagpadalag kalayo sa dalan. Aron di sila makaagi. Hangtod na tunga sa Ginoo ang dagat, nakaagi na pagkalampas, gikuha na po ang kalayo. Dito na sila ni dagat, pero tuwan na sila sa pikas. Bungtod. Nakalabang na sila sa, kakita mo ang Ten Commandments. Mamanang naisulat niya, nga napikas niya, nakaagi na sila, naabot, maupoy pag, tungtong sa mga Ehipto, sa mga sundalo sa Egypt, nga daadagit sa taliwala sa dagat. Mo to hinungdan, gibalik na po sa Ginoo. Pagabot sa wilderness, sa ilang gibuhat, maglakaw sila gabi, na ay kalayo, nga, wa man sila yung mga suga, ang kalayo gyud sa Ginoo, mo ay nagmurag pillar of fire. Nya pagkabuntag, kay init man kayo, wa may iwan-iwan na tunguna, mo to hinungdan ang ulan, is blessing, kay ang Ginoo nagbuot, pero karon dili is blessing, curse na. Kanawa daghang kay gipangbaha gikan sa China, sa Turkey o sa ato sa Manila gibaha, di ba? Kung blessing pa na, abi nyo sa inungdan nganong gibaha sa Ginoo because that is a sign. Nga din kana mo ay hinungdan nga din dunay pestilence, na gani earthquake, dunay gitawag og kasakitan sa unsang paagi. Famine, pestilence, kanang mga gitawag og disasters sa kalibutan mo na hinungdan. Kano nahitabo na tanang mga bahagi nga naman, that is a sign of the coming of Christ. Muna yung gingon diri sa Deuteronomy. Verse 31, and in the wilderness where thou hast been, how the Lord thy God bare thee as a man that bare his son in all the ways that ye went until ye come into this place. Manang gipanumdam sa Ginoo ngadto kanila giun sa pagpayat sa Ginoo bisan dito sa
wilderness, gidala sila ingon sa amahan nga nagbitbit sa iyang anak hangtod makaabot dito sa ilang lugar. Muna gingon sa Ginoo, giunsa niya pan dala sa mga tao nga iya sa Ginoo. Mausad na kita, isulat bitaw na aron mahibaw ka, kundi ka kabasa, mo nang mahadlo ka kung asa ka padulong. Pero sa tinuod lang ang Ginoo mukir nimo bisa pag moabot ang Great Tribulation. Mo bitaw do na siya promise kanang power kaning kingdom sa Ginoo ingon pa ni Apostol Pablo, dili ni in words only but in power. Mo na yang gingon, the kingdom of God is not in words but in power. Do na tay gahom, hatagan tag kagahom nga mahimong anak, kung mahimo natang anak sa Ginoo, siya na ang buot nato sama iyang gihimo nga siya makigpait nato. Nga matot pa sa verse 33, who went in the way before you to search you out a place to pitch your tent in fire by night, to show you by what way you should go, and in clouds by day. Muna gingon, giunsa sa Ginoo paghatag kaninyo da sa mga dalan. Nga din ang Ginoo nag-search sa place aron tukuran ninyo og balay o tent and pinaagi sa fire. Kung magabi na kay wa mo'y mga suga, dunay kalayo. Siya ro pud ikaw siguro kinsay makahimo anang kalayo atong una tinuod na sa ilaha nga ang Ginoo naghimo sa ilaog anong gitawag nga mo'y nagdumala kanila na ay fire. Kita pod sa tinuod lang spiritually, ang pulong sa Ginoo is like a fire. Kabalo ba mo na? Mao ni ang maghatag kanatog ka hayag sa taliwala sa kangit-ngit diri sa kalibutan. Mo bitaw nang natay light, wala na to sa darkness. Mo nagsaliga nato ni, mo nang ayaw mo kadlok sa Great Tribulation. Mo bitaw nang mga lagad lang ta sa Ginoo, mo na ang dalan ato pag yun ang isgutan ang dalan ha. Pero iyang gipakita pod kung sadya nga moabot ang dalan sa kabuntagon, dunay clouds kay ngano man. Atong una desert ko to, init kayo. Asa mo sila mangita og kapasilungan nga wa may kahoy dito. Pero ting iganga, mo tong ang clouds, di ba? Kakita mo ang mga dagkong gani. Ang clouds mo ay nagpanalipod sa kainit atong unang panahon. Wala usa ka gitawag og gahom sa Ginoo nga din magbantay sa tao. Mo bitaw na nga din kita kinahanglan aduna tay knowledge sa Ginoo. Mo bitaw na iyang giingon diri. Anang dalan sa Ginoo spiritual na ingon pa ni Jesus Christ ha. Unya iyang giingon ang iyang yung wali sa mga katawhan sa diya nga niadto siya sa natao si Kristo nya nagwali siya sa lugar. Ingon pa niya din na isulat sa Matthew chapter 7 verse 13 and 14. Matod pa niya ato ning basahon. Matthew 7 verse 13. Enter ye at the straight gate, for wide is the gate and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thereof. Tanawa. Thereat. Matod pa niya, sumulod kamo sa tulid nga dalan. Nga naman, kay lapad kayo ang gate, o gate ha. Munang gingon ako sa inyo, kung itukod sa Ginoo ang church sa imo ha, the gate of hell cannot prevail. Nga kaniyang gingon, for wide is the gate and broad is the way that leadeth to destruction. Muna ka ng gate of hell kung ikaw tukuro na as a church. Walang gingon, even the gate of hell cannot prevail, dili na maka danini mo kay nga naman kanang gitawag o gate of hell kaning kalibutan. Muna yang gingon, wide is the gate that leadeth to destruction, many there be which go in thereat. Dagan daw nangagi ana, basi ikaw naa ka sa dalan bisag abi na mga audio bisan sila sa daig nagaampo sa Ginoo, pero ang dalan pamaagi sa Ginoo wala sila naglakaw. As long ang ilang dalan nga iyang gingon, pag makasala sila maghatag lang sila halad. Mo bitaw na ang mga na-under sa balaod, mga tinunglo sila. Mo na kita po dili ta mag-ingon ni Apostol Pablo kay iyang giingon kadto sila tinunglo kay under sila sa balaod. Kita dili ta under sa balaod kung dili under ta sa grasya. Mo na manuot ta sa Ginoo with mercy.
Kay sila wala na may hangyo-hangyo, Ginoo kaluy imi aslong nga daa sa day balaod, nga maghalad sila, ila tugtumanon kay na may balaod sa kasalanan. Wato ilang gito gihalad na lang paagi naghalad. Wala yang gingon dinhi sa verse 14. Because kanang straight is the gate and narrow is the way which leadeth into life, and few there be that find it. Gamay ray nakatultulanan straight gate that lead unto life. Kanang giingon, I am the way, the truth, and the life. Gamay ra ang nakasulod anang way, kanang truth, kanang life. Gamay ra ang nakadawat og life. O bitaw na ingon ko kamo doon na ko'y life na gidawat ang Kristo Jesus. Wala ko nang alagad kay maulang gyapon akong life, mamatay lang gyapon ko, appointed no. Akong life dili ni mamatay, kanang gihatag sa Ginoo. Kanang gidawat ako si Jesus Christ. Kuna yang gingon sa John 3:16, ka-memorize mo ang John 3:16, di ba? He gave His only begotten Son, that whosoever believes on Him should not perish, but have everlasting life. Kanang life nga imong gidawat si Kristo, mo nang life nga everlasting. Ang problema lang kay wa nimo na malahutay ang pagkinabuhi. Kay nga naman, siguro wa ka nagkaon sa pulong sa Ginoo, which is kanang life sa Ginoo. Doon na na'y pagkaon, kanang Word of God, mao ka na ang sugo sa amahan kang Kristo Jesus, nga mao ka na ang pagtuman, wa magug ka nituman sa pulong sa Ginoo. Mo nang gingon, which leadeth unto life, and few there be that find it. Gamara ang maluwas. Mo nang ayaw magtuo nga din, tanan mga nabautismo ang tanan magatuo sa Ginoo maluwas. Bisan kita dili, ingon pa niya gani ni Jesus Christ, duha kong tutulong magahigod sa kong ngalan, kung doon ay may simbahan, duha kong tutulong, magpatiliwala siya, mag-auban siya, bisan asa ta. Kuna dili na to ingnon nga din nga kinahanglan managhan pata. Ang importante nga ikaw gayud makabaton og light, makaagi ka sa dalan sa Ginoo. Nang sa uno pag-agi sa dalan sa Ginoo, kung wala ka pahayagi, mo bitaw na yung si David, thy word is the lamp unto my path, and the light unto my faith. Light ni siya kaning pulong. Muna ang nagpayag nato. Sa ano to pag-agi, kung watay pulong sa Ginoo, mabito na ang pulong is the light. Kung way nagwali nimo, kay nga naman, kunya ko na'y magwali, di ka mo to, kay sa tinuod lang ang tao, right na ang iyahang pananaw. Naglakaw na siya sa iyang imagination mo, bitaw nang giingon, lean at your own understanding, acknowledge Him. Kinsa matong i-acknowledge, ka lang magwali. Mabitaw nang sa James, o sa Jeremiah chapter 3 verse 15, I will give you a shepherd according to my heart, to feed you with knowledge and understanding. Mo na sila ang mupakaon, mo bitaw ni hinungdan, kung ikaw, usa ka magwali, wa kay understanding, adigyo ka papakaon. Kung saan mo pagpahayag nila, bobita na mo niya kung ingon ninyo, ang way sa Ginoo is spiritual. Unsa man yun ang spiritual way. Atong una, sa tinuod lang, isgutan taniya nganong mingon ka, wala ka sa dalan sa Ginoo. Ako pod mingon, wa pa ta sa dalan sa Ginoo, pinaagi ni pulong ay iyang gisulti. Tanang tao rin sa kalibutan, wala na sa dalan sa Ginoo. Mo bitaw nang niingon si Jesus Christ, sulod mo kanang dalan nga diin bisag gamay na og lisod. Ingon pa sa New King James, diri sa King James, iya ra man giingon diri is narrow is the way that leadeth to life. Pero sa New King James tayo nadugang, mo ta ko na memorize. Narrow is the way and difficult, mo nang giingon is the gate. Narrow is the gate and difficult is the way that leadeth unto life. Anang gitawag difficult, lisod ba? Lisod ng dalang padung sa langit. Kaya nga naman, lalimang ka, anong lisod man, i-deny man imong kagalingon niya, kung di ka mo deny. Kaya nga naman, gusto man ka sa imong gusto sa imong kagalingon, wag man imo i-acknowledge sa tanan dalan nga imong gibuhat, wag yung ka kahinumdum nga naa di adlaw sa Ginoo. Wag ka kahinumdum nga ang Ginoo rin nagpahayag, pinaagis pulong sa Ginoo. Ang problema lang kay ang mga magwawali, wala nagpahayag. Wala yang gingon dinhi. Sa tinuod kitang tanan mga tao, wala ta sa dalan sa Ginoo. Kung sa iyang gingon sa Genesis chapter 3 verse 24,
sa panahon ni Adan. Sa unsang paagi si Adan niabot sa kalibutan. Anong giipaan man sa kalibutan? Tungod kay nagbuot-buot manggod si Adan ug si Eva. Manainong daningon siya sa Genesis chapter 3 verse 24. So he drove out the man, and he placed at the east of the Garden of Eden cherubim and a flaming sword, which turned every way to keep the way of the tree of life. Tanawa. Ang tao daw, nga si Adam si Eva, gidrive, gigayran. O adto mo agihan niya. Madlog si Adam si Eva, kay nagsunod sa iya si cherubim, nagdalag espada nga kalayo, gisundan sila, hangtod manlakaw sila. Ngadto sa dalan, padung dito sa east, sa Garden of Eden, east, ambot asa ni nga east. Nga matod pa niya sa Garden of Eden with a flaming sword. Turn every way, nga dili siya nga mo turn every way. Nga matod pa niya to keep the way, the tree of life, aron di siya muliko, bisan asa ni si Adan o si Eva muliko. Kaya nga naman, siyempre nakikaway, sibat yun ka. Di sila kasibat, kaya nga naman naay kirubim nagsunod sa ila, aron makagawas lang yun sila. Kaya base unya, kung di sila bantayan sa manulunda, muadto sila sa dalan, din ang tree of life na dito. Mo nang gidrop out gyud sila uban sa manulunda. Mapud ka sa spiritually, yung pa ni David, nga gitagaan sa Ginoo ang mga manulunda nga to take charge sa ato Doon na tayo manulunda, guardians, nga di, mo mo charge sa ato nga di, dili ta kasibat sa kanang gitawag og righteousness. Nga di ta mo ato sa left, sa right, kundi adto ra gyud ta sa dalan nga gigayran sa Ginoo sa tuwa. Unang Ginoo naghatag og dalan. Muna ang naitabo nila, gibantayan nila ang dalan of the way of tree of life. Kaya nga naman, one daw makakaon sila, o may sama na sila sa Ginoo nga dili na gyud mamatay kung makakaon sila. Kaya ang ilang nakaon is the tree of knowledge and wisdom. Muna hinungdan nga ang tao na nay kagalingong wisdom. Magbuot-buot nga sa iya. Bisay na nagwali sa iya, mo nang hinungdan mga gitawag propeta, itong una mga gitawag og Levites nga mga priest. Wa nila tuwi. Naghimo sila og sarili lang priest, naghimo sila og sarili mga propeta. Labi na si Jesus Christ, na ay mga tao nga din sila na pud mangpuli ni Jesus Christ. Naghimo sila lain because their own imagination kay gi-promise man gyud na kay dili man sila sa kalibutan gipadala. So ang kalibutan niingon si Apostol Pablo na din, ang sala misulod sa kalibutan. Muna kitang tanan naa sa kalibutan, makasasala. Luoy ang tao dis kalibutan mo, hinungdan the light is given. Kapahayag, ihatag. Nga din, matod pa niya din sa Genesis chapter 3 verse 22. And the Lord God said, behold, the man is become one of us, to know good and evil. And now, lest he put forth his hand and take also of the tree of life and eat and live forever. Tanawa. Once nga din sila makakaon daw sa tree of life, kung sa ilang batunan, live forever. Mabitaw itong ingon pa ni Solomon, kanang wisdom and knowledge is one ang gingon the tree of life. Kung ikaw doon ay knowledge and wisdom, understanding, doon na kay tree of life. Kanang tree of life, nga di inaani mo, ingon pa sa proverbio, that is, will make you to live forever. So, abot pasabot, dili ka mamatay sama sa Ginoo mo na hinungdan si Adan ug si Eva, gidrive sila. Adto mo dito, aron di mo makakauna na. Muna nga din, ang tao ni anhin diri, pero ang Ginoo, naghatag og light. Unang gingon ni Apostol Pablo nga si Jesus Christ is the light. Mo bito na nga din kita sa tinuod lang. Di unta ta mga matay. Kamo gusto mo mga matay kay wa man ninyo dawata. Mo nang gingon nga ang pagka-Kristohano ninyo wala mo sa dalan. Nga din kang Jesus Christ. Mo nang gingon so aman matod pa niya dito nga din atong mabasahan diri sa Genesis katong nahitabo nga nakakaon sila.
una nga gisugo gyud sila nga do not eat. Sa diha nga mukaon gani mo, surely you die. Pero giingon ni Satanas nga maong bitin, you are not surely die. Pero ang Ginoo nagingon, you shall surely die. Gibaliktad na, you shall not surely die. Tinuod yun, dili ka mamatay. Pero diha sa tubangan sa Ginoo, patay na ka nga din. Ang Ginoo dili na manalipod nimo, gipagawas mo sa Garden of Eden. O bitan na spiritually ang Garden of Eden mo ng wilderness. Anang wilderness, which is ang mga Israelites, gigayran sa Ginoo dito, ang Ginoo napakaon nila, pinaagi sa mga buntog sa mga mana within 40 years. Muna ang pagdumala sa Ginoo, muna ang Garden of Eden yung pa ni Isaiah, mo katong wilderness nga ang Ginoo magbuot. Mo bitaw na ang revelation sa diha nga moabot na gani ang panahon na din ang babae manganak na ready to deliver niya, si serpente ang mapintas nagtan-aw sa atwa sa diha nga manganak na ta, ilat ang lutuson ta, pero ang Ginoo nag-ingon ang babae daw kuno mukalagyo nga to sa wilderness, anang the place that God mo na mag-guide na to. Ibalik ta niya dito sa spiritual world nga din gitawag og Garden of Eden. Nagawa siya sa Garden of Eden, dala na po sila dito sa wilderness. Hangtod gipromisan sila sa land of promise, pero wa sila kasulod sa land of promise. Ang ilang pagsulod sa land, wala nila nadawat ang promise. Ang promise kanang land nga gingon sa Ginoo nga makabaton sila kalinaw. Manay nung nandagang gyapon sila kaaway hangtod karon because the land of promise giprapisi manggod wala pa na nahitabo. Munang wa nila madawat because of their disobedient. Mo sa nakita gipramisan punta sa Ginoo as mga lisod ta sa promise, kinahanglan mosulod ta sa land of promise of God nga kanang maghari ta sa kalibutan within 1,000 years. Mo na ibot pasabot sa Bible. Mo bitaw na nga din kinahanglan do na tay knowledge. Mo na ang tao sa diha nga din nakakaon daw. Ingon pa niya, so a man is dead in the sight of God because he eateth. It is the fruit of the tree of knowledge, because when you eat, ye shall surely die. Mo na giingon sa Ginoo dito sa Genesis. But the serpent, no, gipervert niya ang pulong, ye shall not surely, ye shall not. Ingon pa niya, giingon sa Ginoo, you shall surely. Gidugangan niya, not, gibaliktad niya. Dili ka dito mamatay. Kaya nga naman, simple, pagawas ka, mabuhi lang yapon ka diya. Pero sa tubangan sa Ginoo, patay kita. Kaya naaman ta sa kalibutan. Muna, ang tanang tao nga naa sa kalibutan, muna ang giingon, ogang sala, misulod sa kalibutan, ingon niya Apostol Pablo, with by one man. Pinaagi sa katao, lisulod sa kalibutan. Muna hinungdan ang tao nakasala, og nawad sa himaya sa Ginoo. Niyang bayad sa sala, kamatayon. So therefore, ang tanang tao, appointed to die kay nakasalaman. Pinaagi sa katao nga di, nag-disobey. Muna ang buot pasabot sa pulong sa Ginoo. Muna kita nangalagat na diri kay nga naman. Dili ta mag-disobey, aron kita dili ta mingon. Muna si Jesus Christ niyan, aron paghatag og life. Ang Roma chapter 5 verse 12 and 13, yung pa ni Apostol Pablo, wherefore as by one man sin entered into the world, that death by sin, and so death pass upon all men, for that all have sinned. Tanawa. Manang mamatay ang tao, manang muhingon appointed ang tumang wants to die. Si Kristo, si Pablo nagingon nga din sa diya nga nisulod ang sala, pinaagi sa tao diri sa kalibutan. Muna ang tanan mga matay tungod sa sala, so death pass upon all men. Muna kamatayon gyud mo agi gyud ang tao. Muna wingon ka mamatay gyud ang tanang tao. Kaya naamata sa kalibutan. O bitaw na nga kung imong basahon yung pulong sa Ginoo sa tinuod lang ni Apostol Pablo, pinaagi sa light, yung mga gingon gipagawas ta sa darkness into a marvelous light. Kung walay light, yung kanang light nga itong nagbawan, na din si Kristo di ay naghatag og eternal life. Ang problema lang kung wa ka kasabot, tanyungod man ang gingon ni Jesus Christ sa John chapter 4, ang light did not comprehend
Wa nila nasabtan ang light. Nga kanang light is life. Wala kung ikaw napahayagan na abot ang pagpangalagad sa Ginoo, dili na ka mamatay. Pero kung nagduwa-duwa ka, sigurado kang mamatay. O bitaw ng kanang doubtful. Kung nagduwa-duwa, mura daw nagkanang gitawag o gingo pa ni James, mura na og barko nga nagduyan-duyan ba nga wala gani makina. Nga di siya kadiretso kay why may makina di. Ya, labi na kung walay bugsay. Munang giingon nga ang faith na wavering like kanang gitawag boat to and fro. Kung asa gani siya dalon sa angin, ato ra siya. Ingon ana pod na ang mga Kristohanon ron kung asay maayo karon tuhuan ang mga to. Katong mga uki lang, kanang musulti lang nga ang Dios na igugma nimo. Adito gyud ko. Ang Dios naluoy nimo, wa day kabawon nga di ang Dios naluoy nimo kung ikaw kaluy-an sa Ginoo. Una nga di ta makahimo sa ato walay butang nga di nahimo diri pinaagi lang kag Kristo Jesus. Siya mo ang amahan mo ay naghatag kanato nga din mo palot kang Kristo. Una nga si Kristo nag-pray gyud sa amahan nga din anang mga hinatag sa Ginoo sa amahan sa iya walay mawala, promise. Mo na yang gingon dinhi. Death pass upon all men. Mo nang appointed unto man wants to die. Wa bitaw nang giingon dito sa John chapter 5 verse 24. Kung mutuo ka o mutuman ka sa sugos sa Ginoo, dili ka muadto sa judgment and pass by death, mulabay ka lang anang kamatayon. Because si Jesus Christ nagdala mag-abundant life. Kanang abundant life, nga kanang life ba nga din di ka unya pulong sa Ginoo. Nga iyang gingon, man shall not live by bread alone, but by every word. Sa tinapay, mamatay ka. Pero sa every word that proceeded out of the mouth of God, dili ka mamatay. Manibot pasabot ni Jesus Christ. Sa verse 13, for until the law sin was in the world, but sin is not impute when there is no law. Tanawa. Until the law, sin na ang law, kining mga pulong sa Ginoo, sala ni. Nagsultinig sala. Munang naminaw ta sa pulong sa Ginoo tungod sa atong sala. Kung walay balaod, wala tay sala. Kung sa manay gitudlo diri pulong sa Ginoo, kana mga atong buhat nga mali, mo bitaw na nakita kung wa ta nagbasa ining nahitabo kang Adan ug Eva, wala tay sala. Pero karon, naibaw na ta nga si Adan ug si Eva day supakiro ni supak mo nang hinungdan nagkasala si Adan si Eva. Kunya nisulod sila sa kalibutan kay gigayit sila sa Ginoo sa kalibutan. Tanang tao sa kalibutan nakasala. Kay kung wa pa ta kabalo mo na mga tao nga wa kabalo mo na gingon wa sila sala. Igo na lang sa pagampo pagday. Total mingon bitaw Ginoo I am the way, the truth and the life. Didawat na sila kang Kristo, tuman sila sa simbahan. Wala inungdan nga kita. Out of the way kita. Wala yang gingon, but sin is not impure when there is no law. Wala gibutang sa imo ang sala kung wala pa ang balaod. Wala nagsulti ko nimo karon. Kining balaod sa Ginoo, wa day nato ni matuman. Manang gingon naaba mo sa dalan sa Ginoo. Ang Hebrews chapter 9 verse 27. Maora ni ang naibawan sa mga tao as it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Lalimang ka na, after this the judgment, hukman ka. Kabaw mo tanang hukom. Okay lang og rewardan ka. Once gani og hukom, hingo man gani ang tao, ay ko hukmi. Inya ka ng hukmi, nga no maday? Nga maday ng hukom. Maayo ba ng hukom? Dili, di ba? Gani, hingo ng tao, ay ko hukmi. Di ka makahukom. Do not judge the cover. Ayaw ihukom ng cover din. Nga muning cover ni mo. Nya dili day sa po. Mo bitaw na usayan tao ba? Nya was la kabalo ng it is appointed unto man wants to die. After this judgment. Mo nang manikamot yun ta. Once you die, ingo padre, you pay your sin. Ingo pa sa Bible. Kung imog yung basahon, sabto nimo, kung mamatay ka, nagbayad ka sa sala. Ngano man. Mo bitaw na hinungdan si Jesus Christ ni anhin sa kalibutan aron bayra na imong sala. Kaya ang bayad sa sala kamatayon mo na siya nagpakamatay. When there is no sacrifice of sin kay siya na ang last sacrifice sa tuwa.
Munang ningon sa si Panaya, nagprophecy pa sa wapa si Jesus Christ, nagingon na daan si Panaya, be silent in the presence of the Lord, for He prepare a sacrifice for the guest. Kung ikaw, isa ka guest sa Ginoo, gitawag ka, aron maminaw ka, aron mukaon ka sa sacrifice, which is si Jesus Christ. Muna, paghilo mo, aron masabtan ninyo ang pulong sa Ginoo. Muna yung gingon, wala pata diya sa Ginoo, because you are not yet kanang makasala ka o kanang mamatay ka, kang bayad sa sala kamatayon. So therefore kung namatay ka o di morning dili na ko ibakak niyo bahalag mga suko mo. Mao giningingon sa Biblia oy, you pay your sin once you die. Imbis si Kristo mo ay nagbayad sa sala, aron dili ta mamatay, nganong namatay pa man kita Ginoo, nganong namatay mi nagpakamatay. Di ba gingon ni Jesus Christ, giredeem ta, gipurchase ta, gibought, gibay ta ba, gibay. You are bought by the blood of Christ, you are purchased by the blood of Christ. You are redeemed by the blood of Christ. Mutuo ba mo anak? Kabaw mo ining mga butang nga diin gihimo ni Jesus Christ, mga dalan niya. Giredeem ta niya, gilukat ta. Tungod ingon ni Apostol Pablo na sold ta sa sala. Nabaligya ta sa sala. Nakalimutan ko itong versikulo. Mag-ingon niya. Basta na ito. Wako'y gisulti rin nga wala ko nabasahan. Wala niyang gingon. That's why the way of God through Jesus Christ, ang dalan kuno sa Ginoo, pinaagi kang Kristo Jesus. Sa John 14:6, ningon siya, Jesus said unto them, I am the way, the truth, and the life. No man cometh into the Father but by me. Wagi kita kang Kristo, si Kristo. Nganong wagi mata niya, nga siya manggoy nag-redeem, siya manggoy nag-purchase, siya po nagpalit nako. Sumwagi ta niya, sa unsang paagi nga, gipalitan niya by His blood. Parang ipakamatyan man ta. Nya karon nganong mamatay man ta kay ato ara ng pagbayad sa kamatayon, kang bayad sa sala kamatayon, ang namatay nakasala man gud na. No, lisod no. Kay wa man ta naanag yun ini. Pero naisulat man na. Munang usay ang tao kasabot man yang gingon kanang way. Ang dalan sa Ginoo ingon pa ni Jesus Christ sa John chapter 14 verse 4. And where I go, ye know. And the way, ye know. Kung asa ko muadto, kabalo na mo. Ug ang dalan, kabalo na mo. Nganong ningon man siya? Kay bao na ta nga si Kristo muadto gid sa amahan. Tuwa na siya sa amahan, di ba? Nagani, nag-intercede siya may tungod nato. Siya ang naghangyo sa amahan nga kita bantayan, panalanginan mo na ang amahan nagpadalag manlunda nga ikaw mo charge sana. Siya mo'y mupayt, manlunda mupayt nato. And the way, you know, ug ang dalan kabalo na mo. So unsa paagi may bauta sa dalan si Jesus Christ? Unsa man day ang ato ang agian, wa ta kabalo. Bo bitaw na kanang kung may balo ka sa dalan, ginay mo agian. Ya karon mingon ta si Jesus Christ. Unsa man si Jesus Christ? Sa tinuod si Jesus Christ daghang kayo ang simbolo diha. Dili lang kay name about Jesus Christ. Jesus Christ is the light. Kanang light is life. Jesus Christ is the truth. Kanang truth is set you free. Ano yung gingon? Kanang Jesus is the way. Dili ka makaadto dito sa amahan kung dili ka muagi kang Kristo. So dunay way, dunay truth, dunay life. Kung muagi ka kang Kristo, naay ka matuoran nimo nga naa kay life. Manay but pasabot. Ang first sa John chapter 8 verse 32. And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Kung kabalo lang ka sa kamatuoran, kanang kamatuoran nga dalan nga mao si Kristo, mo nang gigon makabaton kag kagawasan puhon kung mubalik si Kristo. Ikatulo ang life. For we which live are always delivered unto death. For Jesus' sake, that life also of Jesus might be made manifest in our mortal flesh. O mo na yung gingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians. Kung kita man nangabuhi, kanunay ta niya, ginadeliver ba, ginaluwas.
ano na tanyang i-deliver? Amot asa ta i-deliver? Matod pa niya, into death sa kamatayon for Jesus' sake. Ngadto sa kamatayon kung dagay maghulga kay abi nimo kaning kawatan. Tulo ka ang gibuhat na to steal, to kill, and to destroy. Pero ang Ginoo naga-deliver kanunay nato samtang buhi ta, always deliver unto death. Namatod pa niya for the Jesus' sake, that life also of Jesus might be made manifest aron makita gyud ang life diya kanimo magikan kang Kristo. Anang life ni Kristo makita gyud diya sa imo in our mortal flesh. Kining madunot nato lawas. Uldo madunot ni moabot ang panahon, ilisan ni nya kung madunot ni wa pay pag-ilis, mo ni problema. Mabita nang pabuton yun na itong ang Ginoo mo change, God. Una ta rapture, i-change